Meses. Akong iya. Ito na ta. Matiwas sa sanak ko. Manakalaw. Sorry ta mo Ay. na, Ning. Pohon. Kay, kay Mario. Sorry. Sure. Ah. Pranceng. Oh. Ya. Shout out imong mga kanda mga Kena. karang mupalitan imong manok Bisaya. Ogan. Oh, kita na manok ni kay shot Bisaya. Oh. Malah kan ikon dia. Ah. Dahan kay mangita ni mo kay Ah. sa manok. Kani mo ni siya bayar ako sa manok Bisaya karon nga latest. Ore, yan ang hotdog ko ay sa hotdog kay wala ko ibaligya. Market tayo. Baka ni Ali ako kay birthday niya. Happy birthday. Pila yung mga edad li? 54. Okay, batan ba kayo? Tanan ba kayo? Mo anak ko nagduha. Ang zap out. Jamat. Siguro na karang jabat, matik naman jabat good. Siya, muli migid. Ako untang gusto nga rin matog sa balay niya. Muli migid sila kay naman sila yung okasyon ko kay birthday ni Ali. Happy birthday to you. Birthday to you. Dili naman katahan. Happy birthday, happy birthday to you. Muna yung misis ako ang close kayo nga. Kami yun sa amo ang kwan. Sa panahon naman trabaho may mga 3 kompanyeros ito. Magyan. Si Binoy. Magkuhan na promise si Binoy nga ni ka December magkita lang kami magkuhan nito. Matawag na sa Ako ni kuhan laki. matawag sa Binoy. matawag na sa bispe. Binoy Sure Pardo. Lolo, let's Matawag sa bispe. Thank you kayo. Salamat Daghan kayo salamat. Very daghan sa kayo salamat. Tama kay shot kay mangulit na mga lagi shot. Dili na kita mapugnan kay shot. Daghang kayo salamat. Salamat daghan sa kayo sa grasya nga. Bilin na Mario Dre. Ay ayaw, wakoy kanang bacon. Ako ibili ko kay manglimpyo ko anong kuno. Oo. Ayaw lolo. Magkoy yung kita lo. Buntag sa iyo hawa. Hoy silang lang mangita ni Pangkoy. Dadala na nito. Ayun. Scanan. Di mo ka driver. Di man na iba siya pa. Ha? Unya ang butik niya ang mas Ah, bisyo manok ko bisyo. Pila na bisyo. Ako ikaw ba na nini? Ha? ang basiyo kay lang. Away problema na. Kuy problema dawat ang jikas. Mag-jikas naman ko. Nagipuno ka dyan ni Lolo. Oh, Lo, awas na Lo. Dada. Oh, sige, Akto lang nyo. No, na pa isulong. Salamat kay para. Sunod na lang. Balik na kita. Luya kita dan. Ay dah. Suruh na rin. Shout out. Shout out. Shout out yung mga friend. Kaya yung mga friend sa akin. Kaya mata. Shout out ni. Oh. Mga anak, mga ako mga ano ba? Ni. Shout out. Shout out ni. Parang landro ni mo. Para Landro. Ya, wala mo ka mo kuya landro pili daog ni mo. Daghan na kayo salamat sa grasya. Thank you guys. Thank you, salamat. Ya, pabalunan pa rin yung Red Horse. Ah, just. Dili nagato mo ako uling Kaya wala kamera dito. Upat rami ko. Kamera. Salamat kita. Magbayad sa sa butilya Lolo, ang tindera na. Ayaw. Wala. Okay naman ako ba dyan din nila. Jekas na nako. Iuli po na ako ng gabi. Salamat kaya. Ay, pamapalik. Ay, ay. Bye, bye. Daghan kayo salamat Jod. Dai. Hello, kay shot mo na pati ko manok Bisaya. Mo na bago na kong buyer. Ang ilang tindahan na ni. Asa to tindahan? Kapitolyo ang ako ang tindahan sa kumbata. Oh, sa Kapitolyo. Ner Kapitolyo. Oh, Luyos Kapitolyo. Oh, manok Bisaya. Ano mo order ra? Unsa man tinubuok or litson? Litson naman na siya. Litson manok Bisaya. Bisaya. Siya sinabaw sad nga manok pod nga. Bisaya. Bisaya. Kisa nga nga tindahan. Kuan ya, Jinilin. Jinilin. Jinilin Avero. Okay. Okay. Kaya tingnan mo kasi da.
Gwapo kayo, nindot kay templada de kay shit. Salamat kayo. Nindot kay templada kay shit. Bye-bye. Nga namin mananaw dito sa imo. Sige. Taas pa man. Nagamat ang panon. Salamat dong. Pagkaos Bisayang manok. Dagang salamat sa Bisaya ka mo. Mare naman dito niya. Ay! Timing, man siya ay.